Good morning. Karong adlaw atong gisaulog ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw. Oh. Sa naglabay nga Domingo atong nahibaw-an ang Ginoo diha sa atong ebanghelyo ang gihasoy nga ang Ginoo nawagtang dito sa lubnganan, no? Ang buho nga gitahoban og bato, no, nakuha ang bato niya, nawagtang ang lawas. Nakit-an ang linen, no, nga giputos sa iyang ulo, giputos sa iyang lawas, no, hinapid pag-ayo. Niya dunay anghel, dunay murag hardinero, no, nakit-an sa duduha ka mga babae, si Maria Magdalena o usa ka Maria. Unya kini nga duha nga babae, pagkakita niini nga panghitabo, no, wala sila magdugay nanagan, nahadlok og nalipay kining duduha nga mga emosyon nila, no, nahadlok og nalipay. Din man sila ngadto nagbalita sila, wala dito ang lawas ni Kristo, wala dito ang lawas sa Ginoo, no. Unya wala pagani mo sidlit ang adlaw, daghan na kayog nakahibalo. Nabanhaw si Kristo, nabanhaw si Kristo. Mga apostoles, ang mga nagsunod-sunod sa kang Kristo, unya hangtod pagkagabi, daghan na kaayo ang nahibalo, no, sa Jerusalem mahitungod sa nabanhaw nga Kristo, no. Sa pagkagabi, ang duduha ka mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga ninggawas sa Jerusalem padulong sila ngadto sa Emmaus. Kay nawagtangan silang paglaom, muli na lang ta, no? Unya diya sa dalan, ipakita sila ni Kristo. Unya dito sa ilang pangaon, ilang nakit-an, nailhan si Kristo di ay, no? Unya namalik kini sila sa Jerusalem, no? Unya ngit katulong pagpakita ngadto sa mga apostoles dito sa dagat. Kini nga mga apostoles, namalik sa ilang daan nga kinabuhi dito sa dagat, nangawil, no? Namasul. Kay namatay naman si Kristo. Wala na sila'y paglaom. Ingadto sila sa Ginoo, nabanhaw nga Ginoo, unya nakigsalo sila kaniya sa pagkaon. Unya karon ang Ginoo nagpakita dito sa apostoles nga usa nga kwarto nga trangkado, sarado. Nganong sarado man, kay nahadlok sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Kay pamatyo ni sila. Walay dili kinahanglan nga dunay Hudiyo nga mutuo o kinsa nga tawo nga mutuo sa gitudlo ni Kristo. Kinahanglan patyon, no? So nangahadlok ni sila. Ikaduha, nahadlok po ni sila kay guilty kini sila kay gibiyaan nila ang Ginoo. Samtang nagpasan siya sa cross, pagsugod sa iyang pagsakit, human sa ilang panihapon, agoy nanagan man ni sila. Nangahadlok kay patyon ang Ginoo. So nahadlok sila, tingali, sukmatan sila sa Ginoo. Pero unsa may sulti sa Ginoo, ang kalinaw manaa kaninyo. Two times, no? Ang kalinaw manaa kaninyo. Unya iyang gipakita ang iyang mga samad, no? Sa kamot, sa tiil, sa kiliran, tanan, no? Katong mga agi sa latigo. Katong mga agi sa paghiparakop niya, no, sa kalsada, no, mga samad. Nga mahitungod nini nga mga samad, nagkaada kitahin kaluwasan. Mao kini ang koneksyon sa divine mercy. Mahitungod sa mga samad sa atong Ginoong Hesukristo, nagkaada kitahin kaluwasan, no? Sa atong makita ang divine mercy ang iyang ang gibangkaw na samad, no, dunay race nga ninggawas, no? Kini nga mga grasya nga ninggawas diha niini nga samad sa atong Ginoong Hesukristo, no? Kay kini nga mga samad
mao kini ang naging hinungdan sa atong kaluwasan, no? Sa iyang paghilansang sa krus, sa pagbangkawa sa iyang kiliran, ang tanan ng mga kasakit nga iyang giantos mahitungod sa iyang kaluoy alang kanatong tanan, no? Kini siya mga kaigsoonan ko dahil ni Kristo expression kini sa walay sukol nga gugma sa Dios ngadto sa tawo, walay sukol nga kaluoy sa Dios ngadto sa tawo. Ang iyang pagka-Dios nahimo siya nga sama kanato, nagsakit, nagantos, namatay. Bisan ang kamatayon nga mao'y pinakamakaharadlok nga moment, higayon sa tawo, iyang giangkon. Bisan ang kamatayon nga walay muhingyap ni ini, kay kabahin sa kinabuhi sa tawo ang kamatayon iyang giagian. Nakighiusa siya sa tanan, walay labot sa sala. So dinhi mga kaigsoonan ko dani Kristo atong makita, masinati ang walay sukol nga kaluoy sa Dios alang kanatong tanan. Ngano kaha nga magpadayon man siya kaluoy, no? After sa creation, ang creation expression sa gugma sa Dios ngadto sa iyang mga binuhat, no? Tanan nga mga maayo iyang isugdan para sa iyang mga binuhat. Now kini nga mga maayo naputol kini siya. Awalagad maputol na dumitan ang putik ayo na dumitan og sala. Unya kini nga sala mo'y naging hinungdan, no, sa pagpahilayo sa tawo ngadto sa Dios. Ang sala wala na kitay katungod pag-ayo pa pagpangayo pa sa iyang gugma mahitungod sa sala. Apan ang kaluoy sa Dios kay walay sukod, no, nagpadayon ang iyang gugma alang sa tawo nga makasasala. Nganuman kay ang Dios dili magtan-aw sa sala. Ang Dios dili magtan-aw sa dautan nga naa sa tawo. Ang Dios magtan-aw sa potential nga naa sa tawo. Parehas ba sa 1,000? Ang 1,000 nga bill, mugawas ka na siya sa bangko, hamis kaayo. Hamis kaayo, no? So, pag-circulate na niya na maghugaw na siya. Kung kumut-kumuton ka na siya, niya ilabog, doon ay makakita, 1,000, puniton gihapon ka na siya. Kay 1,000, no? In other words, dili mausab ang iyang value, bisan magkakunot-kunot pa na siya. Ang tawo, bisan magkadiano sa pagkamakasasala sa tawo, dili mausab ang value sa tawo at atubangan sa Dios, sa mga mata sa Dios. Maski unsa ka makasasala sa tawo, maluoy ang Dios sa tawo. Mokana na siya ang divine mercy. So niadtong April 30, year 2000, gikanonize kini si Faustina Kowalska ni Pope John Paul II. O giformal nga gideklarar kini nga second Sunday sa Easter nga Divine Mercy Sunday, no? Kini si Sister Faustina Kowalska mao kini siya ang nakadawat sa mga apparition, mga inspiration, no, mahitungod niini nga Divine Mercy. If there is one attribute, divine attribute, that we spontaneously associate with Christ and Christianity, that is mercy. Si Kristo maluluyon. And supposed to be, mercy, we may safely say, is the distinctive quality of being a Christian. To be a Christian is to be merciful. Ayaw kita hingalimot ito. Iton aton pagka mga binunyagan, iton aton pagka mga tumutuon ni Kristo, we are called to be merciful.
dili ra kay mga accidental nga mga merciful, no? Dili ra kay oy inahanglan mamiling kita hen higayon nga makaka-express kita hiton kaluoy ngadtuhan aton igkasi tawo, no? Ano man di ay ang mercy, what is mercy, no? Dun ay pipila nga mga insights. Mercy is love shown to those who are not lovable. Kanang makalagot, higugmaon ba? Higugmaon gihapon nimo. Mao ka na ang Dios. Dun ay mga tao nga makakita pa lamang sa itsura sa iyang silingan o iyang sangkay o amigo ba, maglagot na. Masuko na. No? Musukob na ang dugo. If you are able to love, maka-express ka sa mercy, kaluoy ngadto ni anang tao, that is divine mercy. Diyos nun ka na siya nga kaluoy. So that ang kaluoy magtudlo ka nato to love even those mga tao nga makalagot, higugmaon. No? Ikaduha, mercy is love shown to those who do not deserve to be loved. Mga tao nga dili angay higugmaon, gihigugma gihapon sa Dios. Mga tao nga walay dili angay sa gugma unya rejection lang ang gikinahanglan. If we are able to love that kind of person, mao kana ang gugma nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan. Mercy is love shown to those who do not love. Kinibita ang mga ingrato nga mga tao, no? Mga tao nga gipakaayo na nimo, gibuhatan na nimo og maayo, gitabangan na tanan, no? Pero awayong kalagihapon, suklan kalagihapon, batuon kalagihapon, ungrateful, no? But they are also candidates of our love. No? Mao ka na ang gugma sa divine mercy. Mercy is love shown to those who have rejected our love. Kadtong mga nagsalikway sa atong gugma. Inin, kumon kini sa mga ginikanan. Doon ay mga ginikanan nga pinangga kayo ng ilang mga anak. Panggaon kayo ang ilang mga anak. No? Pero doon na po yung mga anak nga bisag unsa nimo pagpangga, musupak gayod sa nanay, musupak gayod sa tatay. Dili gayod musunod sa tatay. Pasalamat lang kamo, no, ang uban nga dunay mga anak nga mga buutan, no. Pero dunay panagsa nga mga anak nga bisag unsaon pagpangga sa ginikanan, no, musukol gayod, no, musupak gayod. Mercy is love shown to those who have rejected our love. They are also mga kandidato po ni sila, mga recipient gihapon kini sila sa gugma, sa kaluoy nato. Mao ka nang gibuhat sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko dani Kristo, ang kaluoy mao kini siya ang tuburan sa kalipay, kahilom ug kalinaw. Naa dinhi magsugod ang atong kaluwasan, no? Nganong si Kristo ning ingon siya, ang kalinaw manaa kaninyo. Nganuman kay ang kalinaw mao kini ang tuburan, no, sa kaluoy sa Dios, no? Ang pinakahataas nga klase, no, sa buhat sa Dios, ang kaluoy, no? Nga diin ang tawo ug ang Dios maghagkanay.
ang Diyos nga maluloyon, ang tao nga nanginahanglan sa kaluoy, no, maghangkupay sila. Because of the mercy of God. Ang Diyos manaog, ang tao maalsa, magkita sila, magtagbo sila, mahitungod sa mercy, sa kaluoy sa Diyos. Maghangkupay, no, ang Diyos o ang tao. No? O ang kaluoy, mercy is the fundamental law that dwells in the heart of every person. Walay tao nga walay kaluoy ngadto sa isig katawo. Bisagun sa kadautan sa tao, no, gitanman kana siya sa Dios og kaluoy didto sa iyang kasing-kasing. Bisag unsa kadautan sa tao, makahibalo kana siya maluoy ngadto sa iyang isig katawo. That's why kini nga klase sa gugma, ang gugma sa Dios, ang kaluoy sa Dios, no, walay utlanan, walay sukol. Mao kini ang magsumpay kanato ngadto sa Dios. Mga kaigsoonan ko dahil ni Kristo, ang devotion sa Divine Mercy, adunay gitawag nila nga ABC. No? Nga tingali maayo ni para kanato mahinumduman. No? Kini nga mercy. ABC, letter A is ask for His mercy. Pangayo kita sa iyang kaluoy. God wants us to approach Him. Nahabaro ang Diyos, kahibalo ang Diyos kung unsang atong mga panginahanglan. Pero mas manindot kung mangayo kita pinaagi sa atong mga pag-ampo through prayer. By constantly praying, asking for His mercy. Repenting, pagbasol sa atong mga sala. Aron ibubo kini nga kaluoy alang kanatong tanan. So let us always ask for His mercy. Ikaduha, letter B is be merciful. Nangayo kita sa kaayo sa Dios, nangayo kita sa kaluoy sa Dios, nangayo kita sa gugma sa Dios. Ada kay kita kinahanglan usab makahibalo sa kaluoy ngadto sa atong isig katawo. So that kini nga kaluoy sa Dios dili mautod, nagpapadayon pinaagi sa kaluoy nato ngadto sa atong isig katawo. Letter C is complete trust in Jesus. God wants us to know that the graces of His mercy are dependent upon our trust. The more we trust in Jesus, the more we will receive graces and mercy. So mga kaigsoonan ko dahil ni Kristo, hinautunta ang kaluoy sa Dios. Kanunay, magpuyo diha kanato. Manindog.